Ang relasyon? Dili mo yan. Dili day mo uyab? Dili. Sure na? Hindi ko mag-uyab mo. Pila mo katuig mag-amigo? 3 na. 3 years. Ang friend na ko, yung ex. Ang friend niya. Ex. Maging nagkasinapot mo. Kay sige mo kuguan niya na like mutan ako kung unsay ihang gibuhat, unsay gabuhat sa akong ex ato nga tayo kung galaag ba jud or unsa ba na siya kay like natoy one time nga namotbot siya. Kuan ko no tulog ko no siya. Di ay to. Na dis gawas ka cellphone na ito. So tungod na itong natulog, siya gumata. Buong ka di bang ito inato akong amiga day. Basta, the rest is history. Time sa ano nagkasinabot mo nga magka-amigo mo gahay? Nagkita ra meron kay pakalit ra meron kay naon po migi panghulaton. So dili na siya sabot nga magkita mo ron. Dili. Ano kuan mo ay ingon ra ko nga ingon mo pud ko niya. Gahapon nga nakoy irant niya. Kasi mo rant niya ron. Sige, ato'y balon. Akong ex ga cheat na ako. Dili pod ka tong amiga nako. Lahi Pero na po. ano na po gilain? Like legal na mi atol both side. Tinitabo. Dagang siya problema sa kinabuhi. Siyang love life especially. Ang una to is lunchtime nagkuduan mi kaon to sa gitrabaho sa akong mama. Ano ako niya nga mahiglaag ko nimo. Ano siya nga dili sa ko miglaag. Ano nga ako nila hatod nimo kay umakay klase rong hapon. Ano pud siya nga ayaw ra kay ihatod ako sa Norso kay kuha ra kong mama. Tayo, wait lang. Taas sa storya. Mabtan ko sa orasan eh. Just shortcut. Ginagmay.